Okay. Hamay ra nang Kalapok lutuan. Snake, ayan po na imo niki tanawa ra pud na. Ikaw ituya ka ba? Gamay lagi na ni. Kira lagi sa imo sila dito. Buang. Balik ko na na. Ito ike. Ayo. Sila day sana. Sino sumira dito? Kan ikaw sa siratan. Aw. Pwede lang po ka. Ano na nasiga? Sige. Mau sa sige ra ma. Luto. Mani. Sige ka naman. Ito miro. Asa man sa timel dere. Gusto pinil lang kagum. Say. Isa sa ni. Papikas? Tos pikas. Sa timel dere ba? Magisira na to pikas ma? Sa timel dere ba? Okay, nandito na tayo sa ating Init mo gunag lang hindi. misyon. Kanina. Adik. Nakuha na sa video ang ito na. Patay na yabuk. Imong hibuyan. Ano ito nito be? Bins uy. Pag ko ano ito be? Dara ka deo. Turah migas. Iya mo gibuyan gud. Bi ang plaki. Pagkuha dito na ito kay At kuha daw. Be, Kuha ba? Kuha ani ibabaw. Ilay, Kuha ka na mga gilid daw. Kanang Kuhan ka, be. Kamera higin. Kuha man ikuan ban. Be ako rin sa be. Kandusi. Unya na pa. Asa maksud lang na ni. Init manggod put. Balik ma. Di kat. Ayos lang. Mayar ko to puno niya po. Eh, hato dito kay makapasida na. Una ti ato tin bawa ko. Kat. Tik to. Kamera. I think Nung lepe Brad. Kuan ba hana o kaon ba kay budul-budul na. Mga ano eh. Ay kana kay. Ay gara-gara. Disa hage makaon mo nato